Gidugmok ang usa ka drug den sa Sipadulto, Barangay Dulho, Patima, Dakbayan sa Sugbo sa mga operatiba sa PDEA Cebu Provincial Office ug Cebu City Police Station 11. Ang operasyon miresulta sa pagkasikop sa tulo ka mga tao. Ang tag-iya sa drug den nga nailhan nga si alias Ruel, 58 anyos, walay trabaho, kanhi pulis nga awol. Laing nasikop nga si alias Cosme, 61 anyos, nga on-call driver gikan sa Sambuan, Cebu. Og si alias Sigfred, 46 anyos, usa ka parking boy gikan sa Barangay Santo Niño, Dakbayan sa Sugbo. Nakuha sa operasyon ang 7 ka packs sa gituhuang shabu nga motimbang og 18 gramos nga mobalor og 122,400 pesos. By bus money, 2 ka cellphone, 100 nga kwarta og lain-laing drug paraphernalia. Ang mga nakonpiskang drug evidence anaa na karon sa PDEA 7 Regional Office Laboratory alang sa chemical analysis. Ang mga suspitsado magatubang og kaso sa paglapas sa Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drug Act. Matud ni Lia Alcantara, ang spokesperson sa PDEA 7, ang drug din naghatag og kaliukan sa krimen ug makaguba sa kalinaw ug kaayuhan sa komunidad. In the heart of changing lives, ko si Brigada Alan Tangkawan, 90.7 Brigada News FM Cebu, Music and News Authority.